ma. Sige. Pero di mo magkiat dito ha. Nga ma, nganto na ta. Tara na. Tara ma, wawa! Hindot kayo! Dara o, hindot kayo. Hindi na lang rin so. Ipanto na na ta. Baby! Uy, salamat ha! Asa akong cellphone? Magdula ko. Naman diha pero panilig sa sala. Ay partidyong gawa na sa sala. Sige ma. Bata sayo pa kayo ngay nag-cellphone. Ragot eh. Si Mama may si Bibi. Makasilos. Awa, nihilak na. Silos-silos pud ka. Di na ko yung gananggo. Hilom na. Ate, nabaya ka. Nga mo hila ka. Ahay, kailan na butaan eh. Hala, asa mong silid? Ay, tuwara naman yan. Grabe. Gwapo king balay niya. Tuko gray, silid. Grabe, mani si Mama oy. Di ta kasi po, di ta kasi li. Grabe, nani kinabuhian ni oy. Sama ni oy. Ay, salamat, manadjog ko. Ma, man akong silhig. Oy, trapuhi sa to dito ah. Grabe, magkama oy. Wala may mo. Ay, tama, day Rens no. Luog na lang Rens. Naunsa, magkama. Nahurot na lang akong sinina ba? Sige, trapo. Ma, magpalitag map, ma. Sa kapalong. Kuriputa ko ni Moy. Bitaw, ma. Sige. Pero di mo magkiat dito ha. Alam, ma, si Bibi yung natulog. Nga, ma, mga na ta? Unya, wala man tanan nangit si mong papa. Di mo kuya na eskwela pa man. Ma, mabalik man ta dayon. Ito, ma, mabalik man ta dayon. Tara na. Ito Rens no, para ma-surprise sila. Kay mo palit po bulak ba? Kana mo nindot, ma. Unya, tara na. Tara na, Bing. Nakag ka, Bing. Tara. Ay Rens, sabi ka itong baliton? Map o bulak nga. Oo, day no. Ang ganin no. Ay, kalimot. Ayaw sabi, panulong sa tadiri ah. Itanaw na kung sa mga kulang. Sige, ma. Sa kulang ha? Ang kulang ani ma. Mangagto na ta kay lang ay kay ka. Sige, tara na. Tara.
Nindot diri uy. Gani, nindot kayo rin. Sira. Asa trumba po? Uy, tura mo. Wawa. Nindot kayo. Dira oh. Nindot kayo. Imo na lang rin so. Aka na. O sige, kay dako pud kayo. Bagay Sige gani na balay. lang ako. Pili mo silig Rens O kay. sige, sige, sige. Ini Rens so. Wapo po din Ano? Yan daw? Oo. Ba na tong silig sa balay pod ba? Ganun no. Wala na tayo silig dito ah. Yung sa bagay ito. Ay, bulak po din Rens no. Tata. Sige, tara. Tara. Wow, kapiti sa chicks. Ma'am, uli na ka ma'am. Daan, Ayaw, so kayo mo balit ako bulak. Tara. Tara. Asa mga bulak dire Rens? Ano mo? Tara mo oh. Ayaw ko Rens ko. Sige ma. Wow, linduta uy. Sunod na ka. Layo pang Christmas. Ma, salamat dane. Sige, sige na. Mo, lindot di mo. Gani, tara na.